Karong adlaw mag-harvest na ta sa lettuce nga atong gitanom sa una. Kung mahinumduman ninyo sa atong previous video, nagtanom ta og lettuce didto. It's been 2 weeks na sukad adto nya karon ready for harvest na ang atong mga lettuce. So kumusta mong tanan og welcome back sa atong gamay nga mini greenhouse. Karong adlaw day kuyugi ko ninyo nga mag-harvest sa atong gipangtanom nga lettuce. Just like sa first attempt nato sa pagtanom og lettuce, dili gihapon maayo ang iyang tubo sama sa atong gi-expect. We are looking at two possible reasons kung anong ingani siya. First is basin tungod sa iyang variety nga ingani gyud ang iyang tinubuan pinataas. Second is basin tungod kay dili kayo maigo sa init sa adlaw ang atong greenhouse, mo nang ang tubo sa atong lettuce is imbis pinabukad pinataas. Mausa ni nahitabo sa atong mga petchay nga magagmayg dahon niya taas og lawas. So sa duha ka rason nga akong gi-mention ganina, dako og posibilidad nga ang ikaduha mo hinungdan ani. Mao day pud niya ang mga bell pepper nga giiras nga ato pong suwayan og pagpatubo pinaagi sa hydroponics. So a closer look sa atong gitanom nga lettuce mo ni akong giingon ganina, imbis pinabukad ang iyang tubo pinataas hinuon. Mao nang kung nakabantay mo puro nang higda ang atong mga tanom nga lettuce kay pinataas ang iyang tubo, siguro kay nangita og init sa adlaw. Nya kay dili naman siya kadaog sa iyang dahon, mo nang naghigda na siya. Magkuha ta og usa para akong ipakita ninyo kung unsay inyang porma. So mao ni si Zanon, dili pareha sa mga lettuce nga inyo nakit-an nga murag bouquet tanawon, kani siya pinataas tungod na kay landong ang atong greenhouse. Pero syempre wa na nagpasabot nga tungod kay ingani nga iyang porma dili na siya makaon. Syempre makaon gihapon, murag gihapon ni ug ako. Lamion. O di ba? Okay kayo? Mia oy. Nya di apa jilain oh. O, lami dezod basta imuhang tinanom. So, sakto na ang pagmupang sa mga lettuce o magsugod na taog pag-harvest. Sa mga nungutana day kung baligya pa nga mga tanom nga lettuce, sa pagkakaroon wala pa ko na maligya kay dili pa ko satisfied sa result. Pero time will come ug maabot ra gyud ang panahon ug mabaligya ra ta pohon. Sa pagkakaroon nagsuway-suway pa ko og mga lain-lain nga pamaagi sa pagtanom. Ug puhon-puhon mosuway na pud ko og lain na pud nga variety sa lettuce kay nako nabasahan sa usa sa mga video nga akong natanawan nga nindot ko nga variety ang ulmeti. Dili pareha ni akong nagitanom karon nga wala ko kahibaw kung unsay variety ani. So mo na din ni atong na-harvest sa usa lang ka box nya napatay remaining 1 2 3 4 5 basta kay daghan pa nabilin. Nya mao na ni ang na-harvest nato sa duha ka grow box nya mao pa ni ang nabilin, daghan pa kayo. Murag pila ka adlaw jud kong magmukbang ani og lettuce. So dinay lang tama ang atong video ug daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw kanunay ug pagsuporta ug hinaot ka magkita-kita gihapon ta sa sunod natong mga video pohon. Kini ang inyong Kuya Mac. Bye-bye.